Hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang atong kalibutan karon nga unta mahunong naning kagubot, mahunong sad ni ang atong giantos nga pandemic. Padayon po natong iampo sa Ginoo ug pasalamatan nato siya sa mga taong manggihatagon nga ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot na ngamuyo kami nga kaming nasayod sa grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mabanhaw unta nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa gugma sa Espiritu Santo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga paghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinagoga sa Damasco nga gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki ug babay, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo?" Nangutana siya. Ang tingog miingon, "Ako si Jesus nga imong gilutos." Apan bangon ug lakaw, ngadto sa syudad, ug didto sultihan ka kun unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Mibangon si Saulo ug gibukan niya ang iyang mga mata. Apan dili na siya makakita. Busa, ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita, ug niining panahona, wala siya mukaon ni moinom. Didto sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias.
Pinaagi sa pananawon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias, ug mitubag siya, ania ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tulid nga dalan, ug pangitaa didto sa balay, si Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa pananawon nakita ni Saulo ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga misulod ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga buhat nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatag gahom sa kadagkuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsampit sa imong ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, adtua siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hodeo ug mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi pagdala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog na daw mga himbi sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan ug human siya makakaon, nabaskog siya. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia.
Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Nakahalin kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus maingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing way katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ang atong gitubag sa Salmo Responsorio nagkanayon ta nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, Ang isangyaw. gisangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita nga dunay baksin. Maayong balita ba na? Di ba may ba ng balita nga nanay baksin? Oo, sagot tayo di maayo, kamaayo ana nga balita. Niya musangyaw mo ana. Di ay ang ipasangyaw ni Kristo nga dunay pagkaon na kun atong kanon dili na ta mamatay. Kana mo iyang ipasangyaw nga dunay pagkaon nga dili na gyud ta mamatay. Ug unsa man ang pagkauna ang iyang unod. Nya duna na say ilimnon nga kun atong imnon din agid ta mamatay, din asa gid ta uhawon. Nya unsa man na ang iyang dugo. O kana mo isangyaw. Nya nagsangyaw mo na. No sige mong pangasaba sa inyong anak kay di mo eskwela kay unsa lang niya ipalit og pagkaon ini ka ni kadako na unsa imong ibuhi sa imong pamilya. Wa kay trabaho unya. Unsa? Mabuhi ra na nimo diag mangapgab ka ng kanal, munit ka ng basura. Posible sa doy. Mabuhi, buhi man gani nang gasigilag tungit. Buhi ng mga anak na. Di ba? Pero ang nindot gyud untang isangyaw, kana gyud untang kaon og Ginoo aron nga siguro gyud ka nga di na mamatay. Kaon gyud Ginoo. Ya, sama nagsangyaw mo ani mga ginikanan sa inyong mga anak. Dong, kao Ginoo dong. Day, kaon ta Ginoo aron di ta mamatay. Mao na inyong gibuhat. Uy, tubag oy.
Matod pa ni Kristo, kung inyo kung kanon, kamo magpabilin din hikanako, ug ako magpuyo diha kaninyo. Aw, parehara sa pagkaon gud. Si kagkaon og tamis, unsa may magpuyo nimo? Diabetes. Si kagkaon og tambok, ang magpuyo diha nimo unsa man? Kolesterol. Nya si kagkaon Ginoo, unsa may magpuyo diha nimo? Ang kabalaan sa kinabuhi. Holiness. Tingali na diabetes ka, pero holy. Tingali kolesterol ka, pero holy. Tingali wa kay kaon, pero holy. Tingali dato ka, unya holy. Tingali pobre ka, pero holy. Tingali wa kay balay, kay gilutos ka sama sa gihisgotan diri sa unang pagbasa. Gilutos sila sa Ananias, iyang mga kauban, pero they are holy. Balaan, maunay pinaka-importante karong panahona. Dili nang pagsigig ingon, stable na ko, kay na ako'y balay og yuta, na ako'y sakyanan, nindot kog trabaho, stable na ko. Pero pangutana, are you holy? Balaan ba ka? Ikaw mo karon ini, sige mo magsimba, balaan na mo, dili. Kusga. Di na ba mo tubagay? Kamu dia mga online parishioners, unsa man mo, balaan mo o dili? Sige lang kag trabaho diya, dagang ikag kwarta, nakadunit pag yung kadiri simbahan, lipay kay mi. Pero ang problema, balaan. Ako, sige kog misa, unsa man, balaan. Unsaon pag ila nga balaan ang usa ka tawo, kamaong maminaw ug mosunod sa Ginoo. Si Ananias ba diri sa unang pagbasa, nahibaw siya nga si Saulo muadtos Damasco aron panakpon sila. Nya pinaagi og pananaon or murag damgo, murag vision, giingnan siya sa Ginoo, adtoa si Saulo. Sunan ka, kurti nilang tago, niya gisugo na hinoon siyang paadtuon dito atubango na noon niyang tao nga way laing tumong ang pag-adto kay dakpon sila. Ingon siya, Lord, ngilngig biya kay ng tawhana. Kay bao biya ko ana. Ayan na pagreklamo. Adto kay na ako'y plano para ana. Be kamo kuno be. Naitaw diha nga makakita lag Kristiyano patyon gyud niya. Nya ingno din kas Ginoo. Adto be. Istoryahin nga to. Saman, sugot mo, dili. Okay, ito ba? Ay, bisag dili lang ka nang mupatay. Kanang gasigig libak nimo. Sigig daot. Ana, nawagi laing nakita nang imo ra yung mga apan. Nya ingnon ka, sugoon ka. Adto, abi. Na istoryahin nga to. Saman mo, adto ka. Magdating sundang, magdating ali og pusil. Adto nga ni patyon ko ni buang-buang dako. Aron mo hilom ni siya. Ana siguro ka. Pero muadto ka aron makighigala, makigigsuon, lisodoy. Pero tanawa si Ananias nga balaan kayo. Diin ang Ginoo nagpuyo diha niya. Niingon dayon siyang Saulo pag-abot ito, igsuon kong Saulo. Nakigigsuon sa buangon kayong tao. Yang anong nakikigsuon siya kay gisugo sa Ginoo. Unsa man say sugo sa Ginoo nato? Nakadami sa ato ng girinyo. Ipakita ang ito bagoy. Di mo kamawana unsa na isultis pare? Ipakita nato ang panag-inig suonay. Sige ko na belingian na imong tupad. Ingna igsuon. Ana? Igsoon ta ha. Igsoon ta. Sige ay napaningil sa utang ha. Igsoon man ta. Igsoon man sa maningil pa kadiya. Igsoon na ta. Kuhaan na inyong koral ha kag lisod bigagi diha da. Ana, igsoon ko ta. Ikara sa igsoon nga imo lisod-lisoron imo igsoon. Siya buslutin na inyong koral kay murag di kaaging tubig diha da ari maglinaw sa among balay abot taga tuhod igsuon magkata niya mabuhat mo na
Oh, sige, tubag. Wa naliningi ay rata. Nabitay komentaryo daghan marong nagbutang og positive og negative nga comments aning atong 500 YOC. Nasay uban nga mga di amulin sa negative gasige criticize si gilantag celebrate pero wa gyud na nga usab na 500 years na lang ta, wa lang gyapoy na nga usab. Ana ang mga pari sa una abusado kayo, hangtod karon ang mga pari maapil sa kuan. Abusado lang yapon. Ana ba? Sa una ang mga pari maghimog sexual abuses ngadto sa mga minors, karon sexual abuses lang yapon. 500 years ago ang mga pari sa una mangilog og yuta, karon mamalit ta. Ang kanabang pulos criticism ba? Pero na sa moingon nga nindot kay ron kay sa una ang mga Filipinos dili ka maong mo evangelize, karon bisag asa pang suukas kalibutan ang mga Pinoy mahimog yun nga tuburan sa dasig sa pagtuong Katoliko. O nahimo sa tang mga misyoneros. Ana, daghan kayo ang mga pari na to karon dili pras mga pari sa una nga may kay mutuon sa Biblia. Mga pari karon wa na basa-basag Biblia, wa na gani rosaryo magbisa mura na lagway klaro, basta siguro lang kolekta nasi mingon ana. Napay mga presyo diha anang naang kuan mga sakramento murag 40 na yung daghanang presyo, muratag naa sa merkado. Nasa moingon nga ang mga pari sad karon may nasad kaayo kay kamao naman siyang makighiusa sa mga laing tinuhuan. Ana, magdungan naman lang sila duwa og tennis, magduwag basketball sa lain nga mga pastors. Mag-inom pa sila, ana, usahay magdungan og adto sa KTV bar. Awa na masad karon KTV bar. Bisag kung sala itong makita. Pero para nako dili na tingali question og hain na ta karon unsa na itong naabot sa atong evangelization, maayo batang manabi karon, ga-memorize ba na natong Bible, na-memorize ba ng doktrina, or highly intelligent bang mga pari hastang mga tao. Ang importante balaan ba ta? Nagpuyo bang Ginoo diri nato? Kay parte lag mga sistema, porting mayuhan na to mga balaod, porting mayuhan na to. Pero ang pangutana, nagpuyo ba ka sa kinabuhi ni Kristo? Nagpuyo ba si Kristo diha nimo? O ikaw, nagpuyo ba kang Kristo? Usaragi pangutana, usaragi problema diha, kaon sa Ginoo. Kan Asia. Ano na siya? Pangutana na imong tupad ron. Ina unsa ray putahe nimo karon pamahaw? Ginoo o Yawa? Ina karon. Kano sa man ta makakaon sa Ginoo? Nga pamugos man gini niya. Usa ra gyud requirement ni Kristo. Tuo mo nako. Mao jud nay unang requirement. Tuo mo nako nga ako pagkaon. Pagtuo. Kaning atong ihongit din, motuo mo nga Ginoo na? Motuo mo? Congratulations. Anya inigkaon na ron nimo ana. Niagi mo na sa imong baba. Nituo ka nga ang imong baba giagian na Ginoo. Motuo dili. Onya manglibak pa ng baba. Agi-agian mo na Ginoo. Magyaw-yaw pa ng baba. Ingon nga, ikaw gani pa din nga nagwali, nangasaba na magi ka dito sa Kristiya. Mao lagi na ikuwang nato. Mao na ikuwang nato. Kaya dita ka mo respeto sa giagias Ginoo. Naaga ni Holy Land ka ng gilakaw-lakawan sa Ginoo. Kuralon manggani kay Holy Land na siya. Naamang gani mga monasteryo nga naagin ng kural diha kay di ka kasud dito sa katugyong gilingkuran sa mga mungha o mga munghi, di ka kasud kay dili ka kauban nila kay balaan kay tong lugar.
kani ganing altar nga ni adinhi nato gihalad ang Ginoo, mubaw magaitas altar. Unsa na kanang imong baba giagias Ginoo? Unsa na kanang imong kamot nga nagkupot sa Ginoo? Di ba? Kuwang taan ang pagtuo ha. Kana bang pagtuo nga buhi ba? Hasta ako kuwang ko ana. Ay mo pag-ingon nga kamura. Hasta ako kuwang sa ko. So kada adlaw i-renew na nato nga mutuo ta sa Ginoo mo na una. Ikaduha, mudawat tas mga sakramento nga iyang gihatag. Sakramento ba? Unsa man ang sakrament? Matod pa sa amo dito sa seminaryo, ambot may pagkabuguon masagkog sakto ba ni akong nahinomduman, ang sakramento kuno mao kuno ang konkreto nga makita sa dili makita nga Dios. Ang sakramento ba mo'y konkreto nga makita sa dili makita nga Dios. Muna kining 7 sacraments dinhi pulos na makita, igbunyag makita nimo. Pero ang di nimo makita diha ang Espiritu Santo nga misud pagbunyag. Kana inig kasal, ana, mahimong usa. Ang makita nimo ang katong bilo o ang cord o ang ilang pagkinuptanay sa kamot. Pero ang grasyas Ginoong ni bugkos nila nga murag sila na usa na sa kalawas, di na makita. Pero tungod anang sakramentoha, makita. O karon, kinsa may makita sa dili makita nga Dios. Kanang imong tupad sakramento nas Ginoo. Muna ningos Kristo mo ingon kanako nga nahigugma kanako nga dili nimo makita, unya magsikag dumot sa imong isigkatawo nga makita nimo, bakakon ka. Sacrament ba? The concrete image of an invisible God. Sige kano, ingna ko na ang imong tupad, ikaw ang akong Ginoo. Sige. Kamo mga asawa, ingna na imong bana, you are my Lord. Drug lord na imong bana, you are my Lord. Moingon sa dang imong moingon sa imong bana, you are also my Lord. O di sa to pa, igingon nimong you are my Lord, musunod kasi iyang gusto. Moingon sa kasi imong mga anak, you are my Lord. Moingon sa ko sa sakristan, I am your Lord. Kinsa maron nato ani ang mga impierno. Ako nga siyempre. Niya mo sugot ko kamo malangit niya ako maimpierno. Ang higa ninyo no. Balag maimpierno mong tanan oy ako mangitkamot ko ato kog langit. Aw na isig lang tag paning kamutay. Tuo lagi. Pagtuo gyud. Nya look for the presence of God. Ang mga Hudiyo kay wa man mutuo nga si Kristo mao ang Ginoo nga nagpakatao, gipatay nila. Si San Pablo nga mituo na nga si Kristo mao ang Dios nga natao, pagkakita gid niya nga naayo ng iyang mata, niingon dayon, nisangyaw din siya ngadto sa tibok Damascus nga si Kristo mao ang tinuod nga pinadala sa Dios. The sacrament of an invisible God is Jesus. Nya ang church, ang simbahan, mausad ang sakrament karon sa Kristo nga misaka na ngadto sa langit. Nya ang member sa simbahan mao ang mga buhi nga lawas ni Kristo. Kanindot ana, nigtan-aw nimo sa imong anak nga tapulan kaayo, ingka kana tapulan na pero sakramento nas Ginoo. Di jud ka kaakog kusi no. Unsaon man lang nimo? Porte mang tapulan na, unsaon ra man ani mo? Higugmaon ang tapulan kay sakramento nas Ginoo. Tapulan din ang Ginoo pa din. Dili kana siya ba sakramento nas Ginoo. Nya unsa may invitasyon sa Ginoo karon nimo nga tapulan man kay nang iyang image diha sa imong anak. Ang iyang invitasyon nag-ingon siya nga alagari ang mga gigutom. Okay kanang tapulan mo man ay dali kay gutomon. Alagari ang giuhaw. Kaya di man na mo sagubog tubig. Imo sa nang alagaran og tubig. Di ba ningon man siya? Giuhaw ako, imo kong gipainom. Gigutom ko, imo kong gipakaon. Di ba? Sakto. Kana di ang tapulan
mauday na siya'y imong opportunity nga ma-exercise nimo ang mga sugo ni Kristo nga makapalangit. Gigutom ako, hubo ako. Hubo mo gina madugay kay wa naman ay sinina. Imo ginang palitan, imong utaon, imong labhan. Unya madugay wa man ginay balay kay tapulan man sa wa koy balay gipadayon ko sa inyong balay. Di porting daghan ng tapulan sa inyong balay imong gipadayon. Nya masakit man gina madugay nang yang kabuang di hapit matog siging computer masakit gina ayaw na pagyaw-yaw ingos Kristo nagmasakiton ko imo kong gialimahan. O niya kay tapulan man na mangawat man gina mapriso man gina ingon des Kristo nabilanggo ko og imo kong duaw. O niya kay madugay ana magbinuang mapatay man gina sa atong works of mercy gipun-an nato bury the dead. Ilubong gina nimo. Sige na manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios mihatag kanato sa iyang kaugalingong anak nga mao ang tinuod nga pagkaon og ilimnon. Busa mudangop kita kaniya uban sa pagtuo muingon kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mutubo unta sa iyang paghatag ug bililhon sa iyang Eukaristiya pinaagi sa tiunay ug kinasingkasing nga pagsaulog sa santos nga misa magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong katilingban musalig unta sa grasya sa kaluoy sa Dios diha sa pagsagubang sa mga kalisod ug pag-antos sa kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Ginoo, dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nag-una kanato diha sa pagtuo makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, gihatag mo kanamo ang lawas ug dugo sa imong anak aron mahimong pagkaon og ilimnon. Ihatag usab kanamo ang among gipangamuyo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad og sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gaom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I beat from the great city's beat. In the great heavy dust of the streets, we'll sing with millions of men, with millions of men. You told me to give the good news to the poor, till prisoners, now they are prisoners no more. Tell blind people, look up and see, and set the downtrodden free. Magampo kitang. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa niining Eucharistia, nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandog kaniya, makatabang kanamo sa pagtubo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami.
San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagpuyo sa Ginoo sulod kanato. Pero ang ato lang buhaton kinahanglan motuo gid ta matagkao nato sa Ginoo ug motuo ta sa iyang mga sakramento. Update sa atong slots nga nahalin, ang Hope and Opportunity slots as of yesterday, ang nahalin niabot na og 2,880 na ka slots. So ang nahibilin 2,120 na lang. So gamay na lang kay tagkuwang no para mahurot ang 2,000 dugay pa din eh. Koto pa manis Hunyo sad. Sa atong prudence and healing nga mo'y atong gigamit sa paggasto panahon sa atong pista, ang nahalin ang naihap na as of yesterday niabot na og 1,806 ka slots. Napamaginanod basig ang katapusang update ani nya mo report pug ko sa expenses nato in general kuan lang total sa pista o ma-report pud nako ang kinatibuk-an sa atong prudence and healing basig sa Domingo na no para sa final update nato og closure sa atong nagasto panahon sa pista kay karon sige pa manggita gasto nasa ganin ay bugas atong igahatag kay napaginakuwangan palit na pud gahapon og 31 ka kuan 31 ka sako para idugang natog hatag kay luoy sa taganan nga magsigilag panilap may pa sila nakadawat akuwa gyud ana sa niya mahimahayan nita di ba pader para man Diyos mga kabos ang inyong kuan ako dede ko kabos kayo yung pero maluoy sa dahil taga na to palit na sa ta samot na ginig kahurot pero hindi lang kay ato man ang gibuhat tungod kay miilata nga sila sakramento sa Ginoo. Gigutom ako, inyo kong gipakaon. Muna, salamat sa ato mga donors, mga benefactors. Nya sugod sunod simana, kuha na lang ang atong available slots, ang sa Hope and Opportunity slots para sa atong mga projects dinhi sa atong simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katulad